Ayo. Uy, isang isaba. Uy, Kap! Ikaw mo din na, Kap. Buntag dia. Saan Dong, pa? Saya to, day, Kap. manlista na ko sa para sa ayuda. Ay, time siya, Kap, murag. Karoon naman lagi ka nagpakita, Kap. Mapila na katuig, Ay. tulo na katuig, Kap. Karoon ka nagpakita lagi. Nabisi mo ko ato do to mga pila ka tuig dong kay daghang kay kog yatiman dong ako ikuan daghang kay mga kabalo na kas politiko. Usa rin na nga mga hinabang, Kap. Ay, kuan ni grocery. Natay mga noodles, dilata, bugas. O mga atag bugas. Dilata o noodles. Oh, noodles. Na, saba diya, Kap, uy. Katong COVID, Kap, wala, may kadawat diri, Kap. Uy, na akong mga igsuon diya, Kap, wala, may kadawat. Upat ka buok, may, yun, may kadawat. Ay, wala mo natagaan. Wala yun, Kap. Ay, wala mo na apil sa lista. Kaya ako nalista ko atong kuan, nagsugo ko sa tawo nga ipanlista ang katong kuan kay tagaan ato og mga ayuda. Ay, wala mo na apil sa lista ato, mo tong wala mo natagaan. Mao ba, Kap? Oh, kay daghang ko ipatagaan ato. Saba ni mo, Kap. Uy, ang galista ato si sekretary ni mo mismo, Kap. Imposible kayo wala minapil, Kap. Mo na karong pag kami nga eleksyon, Kap, murag laylo sa mi, Kap, murag di sa mi mo butar nimo katong isan lang kakapitan, Kap. Mo to imong butaran, Kap. Murag bad-record man ka diri sa amo ang sityo, Kap. Bad-record jud kayo. Halos mi diri wa Wala mo kadawat jud. natagaan. Wala lagi, Kap. Naunsa balik-balik may si kapitan. Oy. Ay, katutong kuan, kato akong gitagaan sa para budget sa atong ayuda. Mo to'y nagkuan. Mo to'y nag wala naghatag sa inyo ah. Itahatag na akong budget. Giugom lugar niya, Kap. Oh, murag inana gyud. Saba niya, Kap, boy. Ang galista ato, sekretary nimo. Di ko kumutuwa na, Kap, nga giugom ko sa sekretary. Gihatag rato sa inyong mga parenti, Kap, boy. Kabalo na ba ko ninyo? Sus, kining naunga, oh. May ragyon na ikinahanglan mo dool. Pero karong ting eleksyon, grabing pasalig na ba? Sus, di nyo kumubutar ninyo, Kap. Kami ak may igsuon din, Kap. Dili yun mabutar sa imo, kay pag abot man gud sa mangyana, kapag nainabang, kung makadaog ka, ang imong unahon, mga igsuon ra nimo, pamilya nimo, parente. Sus, di kumubutar nimo, Kap. Ako na silang gisabot. Mubutar mi, pero dito sa pikas nga kapitan. Di na mi, Kap. Di mo butar nimo. Kato dong naitabo tong una, di na to may tabo ron. Kay kani karon nga lista nako, sureball na ni. Kay ako na mismo ako na ang galista kay para mahatag sa inyo ha. Sureball na ni. Pila mo kabuk? Kay lista na nako. Kay kani siya. Isa, Kap, isa, Kap. Mo ba, Kap? Oh, sureball na. Oh. Basig maparihan ako na akong una, Napay Kap. ulan-ulan ani. Then pagka uman sa ulan napay kamang ani. Basta dong ay kalimot dong rini dong number 1 sa baluta. Rini. Saba diya, Kap. Uy, dili na lagi kumudawat ang mga ayuda ninyo, Kap. Basi pila pa na kasako nga noodles. Kanang kamang-kamang or unsa pa na ipanghatag mo, di na lagi mi mudawat ana, Kap. Kay natruba na may pagmuli na lang ka kay basig ipagukod ta ka sa ero diri ba. Uy. Uli na lang, Kap. Dong, dungangan na to yung mga ayuda dong. Atong i-times 2 yung bugas dong. Grocery. Sakit, Kap ba? Anak diri ka ba? Kap, darang iro ka po. Kamo na yung pag-istorya ani, Kap.